Og arena sa ta paubos sa ta guys. Mao ni siya, mo ni gitawag siya nga fire exit padung paubos. Og katon dito pikas og gitawag to sad siya nga mao toy gitawag siya nga entrance kato dito dapita likod. Ug wa ko ka video dito dapita kini lagi nga baguhan pa ta diri nga atong na surprise na to. Oh, mao ni pinakataas gyud ni diri dapita, pinakahabog, pinakabukid, pinakataas nga padung dulhog, padung ubos. Ug na siya simbahan padung ubos guys. Mao to iyang simbahan nito guys, kato dito simbahan. Ug mao ni iyang mga bukid mga guys. Ug atong ituyok ug pinakanindot yun ni dinhi dapita nga bukid nga karon pa yun nako maanhi o karon pa natok nako matultuli mga guys, mga kaidol. Kining mga vlogger matultulan yun og asa to dapit ang view, mangitag pamaagi para ma-surprise nila ang mga pagsulay sa mga content creator. Anhi na sa ta dinhi dapita mga guys, ari na sa ta diri dapita og asa ni banda mga guys. Og mao dining diri dapita mga guys, suruyanan og laganan og walay kabutangan sa tao og mahal nga adlaw. Sa tinuod lang mga guys, walay kabutangan sa mga sobra kadaghan mga guys, mga idol. Mao ni siya gitawag og Q Park Compostela Cebu. Nadugay na ako og tuyok diri sa Compostela Cebu sa lungsod og wala ko kita ani diha sa lungsod sa Compostela Cebu. Bukid man mga guys, bukid mga guys, mga idol. Mani day gitawag nga Q Park Compostela Cebu. Nani diri sa Q Park Compostela Cebu, layo-layo pa yun mga guys. Mani nga gitawag nga Birhen Q Park Compostela Cebu, suruyanan og laaganan. Ora na sila mga guys. Og naka anhi naman ta dinhi dapita Q Park Compostela and Cebu. Next time and taps lag and next week and Chimala next week nga 3 weeks Alejandra Talamban and Cebu mga guys. Daghan ninyo salamat sa inyong pagtanaw mga guys sa Birhen nga dako. Muni siya gitawag nga Birhen nga dako sa Compostela, Q Park Compostela and Cebu mga guys. Ari na sa ta dinhi mga guys. Mao to siya, malantaw ninyo ang bukid og buntod yun siya mga guys, mga idol. Og inyo makita ang view, makita ni mga guys. Mao gihapon ni siya, buntod gihapon ni maura og sa tops, pero laga na lang daw dito tops. Hindi ni dapita mao ni siya nga Birhen